Magandang hapon po sa ating lahat. Ako si Elsie Santillan, usa ka listener sa Huni sa gabi. O ganahan gyo ko ang akong namiss sa Huni sa gabi kay ang ilang programa kung mutan-aw ka nindot kay sila tan-awon ug malingaw sad ka mutan-aw kay mga maayo in taon maayo gid silang modidyo yang ako ganahan gid ko ni sa ilaha mao nang ako sila na miss kay ganahan jud ko nga mutan-aw ug mamati sa ilang programa ug nakit-an jud nako kung unsa sad ang ilang mga programa kay ganahan gyud ko mutan-aw ug maminaw labi na kang DJ Arnold kung magstorya siya kabahin sa ato mga panahon og mga kay kita gyud kani may mga edad na makalimot man ta kung unsang mga lakat sa ato mga bayani sahay di natakadumdum di takakuan dito ta maka balik og numdum kung kaisulti na ni sir sa iyang programa mo nang ganahan gyud ko mutan-aw og maminaw nila kanang sa mga huni sa gabi kay malingaw gyud ko nila magtan-aw og napa Diyos ganahan sad ko mamati sa ilang mga kanta o ang ilang mga programa nila nga mag-istorya kabahin sa atong para ba mahibaw-an na to kay usay makalimot na ta kung unsa ang mga lakat sa atong kapanahonan tungod kay di yun nato makuan tungod lagi kay sahay mawa ta sa kuan sa atong mga kuan sa atong mga hero dihara gyud ko nakakuha og makadumdum oras nga magtan-aw ko sa iyang programa sa mga huni sa gabi og ang akong atangan no sa iyang programa labi na kung magsugod na sila magsigig ko tan-aw kay ganahan ko mutan-aw ug maminaw labi na moabot na ang time kanang mag-request na ta ba og kanta nindot kay nga mga kanta nindot kay paminawon muratag makasayaw pod tungod sa mga musika ug mga huni nga malingaw jud kag tan-aw nila kung sila na ang kuana ana sila sa ilang programa mao jud na pirmi ang akong atangan kay ganahan ko mutan-aw nila kay request man sad ko kung unsang akong gustong music o ganahan jud ko maminaw kay makasabot jud ko kung naa may time nga naiisulti si sir maminaw jud ko kay nindot kay mation kay maayo kay si sir mo hatag og mga advisory ba about sa aton niya unsa ang mga lakat sa panahon kung naay mga kalamidad makaibaw dayon ta kay iya dayon ni announce dili dayon inon nga dugay dali kay siya mohatag og magpahibaw din siya sa tuwa ba kung unsay ato angay buhaton unsay atong angay lihokon mao nang ganahan jud ko mutan-aw kuan niya nya usa pa ang ako'y kalarawan kang host DJ Arnold kay maayo jud siya mohatag ug mo-explain ug mopasabot na ri kanato ug unsay angay nato buhaton kay dili ta perfect motuod bisan ta naay na edad mas magwang siya pero pas taas siya kuan kay sa ato nindot kay siya mohatag og mga mga disiplina ug maay kay siya mo daog programa sa iyang programa huni sa gabi ug kanisan si Gigi Coco kaning bataan ni buotan kay ni siya sonoron unya may siya bilib ko aning bataa sa iyang kabatan-on karon na challenge na siya
sa iya karong naana siya karon sa kadidji. Basta paggayin ko lang ha.